salamat panangitaan sa pagsahod sa Santos na Misa. Nag-umpisa ko sa Diyos na makakagahang sa tanan o kanyang may isun na nakapasok na kuya sa nauna sa pulo sa buhay. Sa wapagpuhan sa kinanabuhatan, kaya ako sala, Usa na namuya ko sa Santa Maria ng naibulay, sa dalawang angel ng Santos, o kanyang may isun, at niyang mga po sa kinuha ng Diyos. Kaluyan tayo sa Diyos na makakagahong sa tanan o pasaylo sa itong mga sala, dahil ang tagatanyaman ito sa kinabuhindahan. Amen. Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Mag-aapo kita. O Diyos na nag-upay sa iyong katawhan, pinagi sa pagpasay o pagpamala kanila, pinagi sa pagkikugma, ihatag ng Espiritu sa kinaadman, nga imong igamit pero patunay sa disiplina, tungod sa pag-aba ni San Gregorio imong Papa, itubot nga kumikan sa pag-uswag niya sa kasantos sa iyang panahon, madalang sa mga kabalantay ang kalipay na walay katapusan. Kini ang mga pangayang pinagi ni Kristo ang mong Ginoo. Amen. Pagbasa ikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Korinto, apan gipadayag kanato sa Dios ang iyang ginamo pinagi sa iyang Espiritu. Ang Espiritu nagsusi sa tanang mga butang, bisan pa niya atong labi natago sa mga katuyuan sa Dios. Walay laing nasayon sa unang-una sa usa ka tawo, gawas sa iyang kaugalingong Espiritu. Ingon nga ang Espiritu sa Dios lamang ang nasayon sa tanan mahitungod sa Dios. Wala nato dawata ang Espiritu ni kalibutanan, kundi ang Espiritu nga gipadala sa Dios aron nato mahibawan ang tanan nga gihatag sa Dios kanato. Busa ang atong pagsaysay sa Espiritu hanon nga mga kamatuoran alang ni atong nakabaton sa Espiritu. Wala kita magtudlo ginamit ang mga pulong sa kaalam sa tao, kundi ang mga pulong nga gitudlo sa Espiritu. Apan ang tao nga wala magbaton sa Espiritu, dili makadawat sa gasa nga gikan sa Espiritu sa Dios. Siya dili kayo makasabot niini o binuang kini alang kaniya, kaya ang ilang bili masukod man lamang sa Espiritu hanon sugdanan. Ang kabaton sa Espiritu makahukom sa bili sa tanang butang, apan walay makahukom kaniya sumala sa gisulti sa kasulatan. Kinsay nahibalo sa una-una sa Dios, kinsay makatambag kaniya. Apan aniya kanato ang una-una ang Kristo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo matarong diha sa tanan niyang mga paagi. Ang Ginoo matarong diha sa tanan niyang mga paagi. Ang Ginoo maano ug manuluyod, dugay nga masuko ug dagko sa kaluoy. Ang Ginoo maano alang sa tanan ug manuluyod sa tanan niyang mga buhat. Ang Ginoo matarong diha sa tanan niyang mga paagi. Papasalamatan kanimo ang tanan mong mga buhat o Ginoo, ug padayga kanimo ang tanan nga nagatuo kanimo. Pasultiha sila bahin sa himaya sa imong gingharian, ug pasugidla sila sa imong gamo. Ang Ginoo matarong diha sa tanan niyang mga paagi. Pasaysaya sila sa katawhan mahitungod sa imong gamo, ug sa mahimayaon kasanag sa imong gingharian. Ang imong gingharian mo ay gingharian alang sa tanang katuigan, ug sa imong pagmando naganungtad na sa tanang kaliwatan. Ang Ginoo matarong diha sa tanan niyang mga paagi. Ang Ginoo matinumano diha sa tanan niyang mga pulong, ug balaan diha sa tanan niyang mga buhat. Ang Ginoo nagpabangon sa tanan nga napukan,
ug nagabatindog sa tanan nga nangalipay. Ang Ginoo ang tawag nila sa tanan niyang mga Ang Ginoo mananahan ninyo. Manahan sa kaniyo. Pagbasa gikan sa Santos ng Ebanghelyo sumayon ni San Lucas. Mayaman ikaw, Ginoo. Unya niya si Jesus sa Capernaum, usa ka lungsod sa Galilea, di nagtulo siya sa mga tao sa adlaw ng pagkahulay. Natinganas ng tanan sa paagi sa iyang pagtudlo, kay may kahuman ang iyang mga pulong. Dito sulod sa sinagoga may taong magyawaan o sa makusog misingit siya, Jesus na taga Nazaret, unsay imong tuyo kanamo? Miyani ka ba ara paglaglag kanamo? Nasayo ako kung kinsa ka, ikaw mao pala ang sulubuhon sa Dios. Gingan ni Jesus ang yawa, hilom o ulat sa tao. Gilang na sa yawa ang tao sa tubangan nilang tanan, ug unya migula siya nga wala kung saan ang tao bisag tiyutay. Nahimulong ang tanan o nag-inganay, unsang pagtulunan kini, may gahom kining tawhana sa paghingilin sa mga yawa, ug mikaylap ang balita bahin kang Jesus sa tanan dapit niadtong yuta. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, Kristo. When God steps in, miracles happen. Kasi ato pa basta makasulod ang Ginoo, aduna gayoy milagro. May suod kagahapon na doon nato ang nahitabog ang Kristo dito sa iyang kaulimong lungsod sa Nazaret. Ang Ebanghelyo nagsaysay na nangasuko pag-ayo ang mga tao kaniya dito sa sinagoga o gitaraw nila siya ngadto sa gawas sa lungsod o gidala sa bungtod aron ihulog sa pangpang. Mao ang Ebanghelyo gahapon. Apan sa misteryoso paagi si Jesus miyaki naliwala sa katawhan o layo sa maong dapit. May suod dito sa Nazaret, si Jesus wala maghimo o milagro tungod kay wala siya pasudla sa kasing-kasing sa mga tao. Sa atong Ebanghelyo karon, from the Gospel of St. Matthew, kita giingnan na wala siya maghimo o daghang milagro dito sa Nazaret tungod sa kakulang sa pagtuo sa mga tao. Unya sa Ebanghelyo ni San Marcos, giingnan wala siya maghimo milagro gawas sa pipilag na masakiton nga iyang gitapion sa iyang mga kamot o naayo. Without faith, miracle can hardly happen. Ang Ebanghelyo karong adlaw, sumpay kini sa Ebanghelyo magahapon. Ug ato nasayran human sa rejection nga nasinati ni Jesus dito sa Nazaret. Si Jesus miadto sa Capernaum. Usa ka libo nga lungsod doon sa dagat kini Capernaum. Now, doon na pagkahay maminaw niya ang lugar na medyo mas progressive maningas Capernaum niya itong panahon na. Usually, kini nga itong observahan o kini nga itong impression na kung mas progressive ang sa lugar, dili inclined ang mga tao sa relihiyosong kalihukan. But surprisingly, many brothers and sisters, dinhi sa Capernaum,
nga mas bibong ta kaysa Nazaret, mas ginawat si Jesus sa mga tao. Matud pa ang mga tao na tingala sa paagi sa iyang pagpanudlo kay dunay gahom ang iyang mga pulong. Unya diha si Jesus misulod sa sinagoga, gihimo niya ang milagro, ang pagpahawa sa yawa kan sa usa ka tawo. Tignog nga kinipag-ayo ni Jesus sa giyawaan, gihimo ni Jesus sa adlaw pagpapahulay. Apan walay nagreklamo dili sama sa atong Ebanghelyo kahapon. Karon walay nagreklamo, lahi kini sa nahitabo sa ubang lugar din si Jesus kanunay na gisaway tungod sa iyang paghimo milagro sa adlaw pagpapahulay. So here in Capernaum, something different happened. May isun din sa Capernaum si Jesus naghimo o daghang mga milagro ngano tungod sa pagdawat sa mga tao kaniya. Ilang gipasulod sa ilang kasing-kasing si Jesus. Ganin ugma pohon sa atong masayran sa Ebanghelyo ng mga tao sa mga lugar. Buot pagit muhawin ni Jesus na magpabilin siya sa ila dapit. Pinaagi ni mga Ebanghelyo migsuon na itong masabtan na ang Diyos mulihok diha sa mga tao na magpakita o kagustuhan sa pagdawat kaniya diha sa ilang kinabuhi. Mao ka na itong mapalandungan, no? Atong masayran na unang mga inuna ni Jesus, sila Pedro, Andres, Juan o Santiago, nakapaglan sa Ginoo din sa Capernaum. O daghan sa kaayong mga tao ang misunod kaniya din sa Capernaum. Because their hearts were open. A preacher said this, people today wonder why God doesn't perform miracles anymore. But God wonders why they won't allow Him. Basin tungkol kay mga kasing-kasing sa mga tao karon. Dili na makapati, dili na makakita sa mga liho sa kabot sa Ginoo sa atong adlaw-adlaw na kinabuhi. Miracles will happen every day. Pero basin, dili na sharp ang atong pananawan ng atong pagbati. Hindi na ito makabantay na ito na yung mga milagro, mga bigabo, adlaw-adlaw sa atong kinabuhi. Kaya di pa na nakasudlo ang Ginoo sa ilang kasing-kasing. So, kini ang akay na ito na ipangutana sa atong pagulingin karon. Gusto ba sa luta na ano na ba'y Ginoo, milagro ang Diyos sa atong kinabuhi? Mga isulod kini atong gustuhan. Kinahanglan natong dawaton o pasudlon ang Ginoo sa atong lungsod, sa atong syudad. Pasudlon nato siya sa atong negosyo o trabaho, sa atong kinabuhi, sa atong banay, sa atong simbahan, sa atong panimalay o sa atong kasing-kasing. Ang labing unang milagro na may tabo ng Diyos, pasudlon nato sa atong kasing-kasing o pagpahawak sa balaod ng Espiritu. Ngano? Because, like I said, when God steps in, miracles happen. Basta makasulod ng Ginoo, adunay milagro may tabo. Manilog kitang tanan. Pinaagi sa Ebanghelyo si Kristo nagsulti kanato uban ang mga pulong sa tunay, otoridad o mga buhat na may makaalim makahon. Pinaagi kaniya masaligod kitang makampo, Ginoo ang among mga pagkampo. Ginoo ang among mga pagkampo. Nga ang simbahan, padayon tutudlo sa mga tuoran ni Kristo o magigbatong sa dautan sa atong panahon, pagkampo kita sa Ginoo. Ginoo ang among mga
diha sa atong kinabuhi sa pag-ampo, sa ingon dili makapuli sa atong kinabuhi ang daotang mga espiritu, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo dugang among mga pangako. Nga ang mga sakiton o silang na nalatantos, maluwas gikan sa ilang mga kasakitan sa lawas o sa kalam, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo dugang among mga pangako. Ngayon tagisipon na dagos o mapusunan na ng kanamo, ang malanglong kibilo kamumon, mabayaw na nato sa alay sa mga santos, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo dugang among mga pangako. Nga ang mga matuong mitaliwan na, makatagamtang sa masalag na panagbanag sa kinabuhing dalon, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo dugang among mga pangako. Langit Mamahan, nagsadya kami diha sa imong hingapin nga gugma alang kanamo. Dumalaan o gubani kami sa among paglakaw sa dalan sa kinabuhi. Kini among ipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Maisun pagamo kawarang ako ang sakripisyo daw sa Dios nga mahal mapaglawan sa kanan. Dawatan kita sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg pagmaya sa iyang ngalan, alang sa atong kapasnanan ug sa tibuok santos nga simbahan. Ihatag ka na ang pasaylo o Ginoo, aron sa among pagpasilmo kang San Gregorio. Magpulos ka na mo iningkasa na sa imong paghalad ini imong ihatagan o kahon sa pagpasaylo sa kasalanan sa tibuok kalibutan. Kini among ipangayag pinami ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaag kaninyo. Manaag sa kanimo. Ibayaw ninyo mga kasing-kasing. Ang ibayaw sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo atong Dios. Angay ug matano. Santos mamahal Diyos kanunay o magagagawang sa tanan. Angay ug matano kayo nga magpasalamat kami kanimo kanunay o sa tanan lapit. Kay imong itugot nga magsadya simbahan diya sa Fiesta ni San Gregorio. Sa imong nga imo kami kinipon pinagi sa paningin sa Santos diya nga kinabuhi. Imo kami gitutuan pinagi sa iyang pagwagi o ipatalipdan pinagi sa iyang makaliya nga makapahimot kayo kanimo. Ug usa uban sa panon sa mga anghel o mga santos nagadayon kami sa imong kahalagnon sa walay puno nga pag-inom. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kaitasan. Dahil ko lang nag-aari sa ngalan sa Ginoo, usana sa kaitasan. Santos gid ikaw Ginoo ang tuguran sa tanang ka santos, ipadala ang Espiritu ng Santos ni magasa, aron mahimong niya kanamo kalawas sa dugo ni Kristo among Ginoo.
Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya upan, mipasalamat kanimo, mipikas o mihatag hiningan sa iyang tinunan o bihon. Dawata kini ninyo katanan kana, kay kini mao akong lawas, kay tukyan ala kaninyo. Sa samang bagit ako sa panihapon, mikuha siya sa kalis, ipasalamat kanimo kag-usap, mihatag hiningan sa iyang tinunan o bihon. Dawata kini pag-inom kamutanan di kaniini, kay kini mao kanis sa akong dugo. Sa pagpunhay ang kasabutan, ang dugo may ulang alang kaninyo o alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala papasayo. Buhat na kini ang paghandong kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mo balik niyan. Aron paghandong sa kamatayan o pagkabanhaw ni Yesu Kristo, nagahalan kami kanimo ang mahanin ni Paz, kinabuhi o kari sa kalawasan. Nagapasalamat kami kanimo tungkol kayo kami giisip kamayan na matutang o mualagan kanimo. Himuha kami ang malawat sa lawas sa dugo ni Kristo, pagkahiusan niya sa Espiritu Santo. Hinong kami ginawa ang mga simbahan sa tibo kalibutan, himuha kami hingpit kami niya sa gugma. Uba ni Francisco among Papa, ni Julito among Obispo sa tanang mga pari. Hinong kami usab ang among maigsuon nga nangamatay, malawon nga mabanhaw sila, ug ang tanan nangamatay niya sa imong kalawoy. Dada silang tanan sa pagsulong sa kahayag sa imong lawom. Kaloy kami tanan, himuha kami ang yan nga makaapit sa kinabuhing tunay. Uban ni Maria ang ginagaulay sa Diyos, uban ni San Jose ang esposo, uban sa mga apostoles, ni San Gregorio sa tanan ng mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton, latas sa Katolikan. Uban kanila may kamatay ka na may kamahinayaan, pinaagi ni Yesu Kristo, imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya biha kaniya, bihatag ang kanimo magagahong amahan, diha sa kahiusan sa Espiritu Santo ang tanang dagong himaya hangtod sa kakaturan. Amen. Iduluan kita ni Jesus sa pagtawa sa Diyos sa gatong amahan ug sa mga hospital sa pagtumon. Amahan namo nga naa sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot din sa yuta ngayon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa mga panulay, hinunuha luwasa kami sa tanang dautan. Mamaya balik kanimo Ginoo, mo kami luwason sa tanang dawatan. Hatagi kami sa malinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahanay kami kanunay sa sala o mahilayo sa tanang kasawa. Samtang kapako kami ng malaumon sa pagbalik ni Yesu Kristo among manunubos. Kayo mo man ang gingharian, ang gahong ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoo Yesu Kristo naging kasi mo mga apostoles ang kalinaw ibigin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ay tanawa ang mga sala kung hindi ang pagsalig sa imong simbahan. Kung sibo sa imong kapututon, at tagi kami sa imong kalinaw o kahiusa. Ikaw mabuhi o hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manala kaninyo. Manaw sa kanimo. Ipakita ka kami ni Sus. Love.
angay nga mokalawat kanimo apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. O Ginoo, tudloy pinagi ni Kristo ang magtutudlo. Sila nga imong gipakaon ng Kristo nga ban nga buhi. Aron sa among paghandog kang San Gregorio, makakatod kami sa imong kamatuoran ug mag-ubad niini sa among kinabuhi niya sa hugma alang sa uban. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaag kaninyo. Nanausap kaninyo. Manalangin kaniyo Diyos na magpagagahong sa tanan, ang Amahan ng Anak o ang Espiritu Santo. Amen. Tapos ng misa, talagang kalinaw ang tuma ni Kristo. Salamat sa Diyos.